Sa mga pinalangga ng kong mga Subuanon, usbo na ako pagpasalamat sa inyong makabubungog ng mayoriya. Grabe kayo ang ipakita ninyo nga pagsalig ka nako. Nasayod ko nga panahon sa pandemya, ang akong mga pulisiya usahay makapakurat sa uban, labi na kung ang maong mga pulisiya daw nakigbangga na ta dito sa kauluhan. Apan nasayod bansad mo, nga katong tanan ako kung gihimo tungod og alang kaninyo. Kadaghanan sa ako mga pinalanggang Subuanon nga naglisod, ug ako ang nahimong tingog alang kaninyo, nagpakahilom lamang kamo. Dinha kamo ni balos, niadtong milabay nga piliay, Mayo 9. Og sa usa ka makabubungog nga tingog niingon kamo, miuyon mi sa mga pulisiya ni Juan Garcia, amo siyang ibalik pagka-gobernador. Itagaan ko ninyo makasaysayanon, wala pa usab sukad mahitabo nga botos, 1.4 milyones. Iisip ko kining usa ka utang kabubuton nga akong pagabaslan sa tanan nako nga paningkamot sa mosunod nga 3 ka tuig. Kuyog gihapon ta ug inyo kong kasaligan nga paningkamutan nako kutob sa akong maabot. Ang tanan kong oras, tanan kong panghuna-una, ang tanan kong pagpangga o pagmahal, ako na tanang igahin alang lamang kaninyo, mga Subuanon, pinalangga kong Subo.